Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Psalm 112 verse 7 says, He shall not be afraid of evil tidings. His heart is fixed, trusting in the Lord. Psalm 91, 9 and 10, Because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High, thy habitation, there shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. Ezekiel 34:28, And they shall no more be a prey to the heathen, neither shall the beast of the land devour them, but they shall dwell safely, and none shall make them afraid. Psalm 4, verse 8, I will both lay me down in peace and sleep, for thou, Lord, only makest me dwell in safety. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan na itong paghingalan sa tanan na itong mga sala nga atong mahinumduman, ato kini hinganlan ug ato kini isugid ngadto sa dubangan sa Dios nga Amahan, aron dili kini mahimong babag sa atong pagahimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 mo'y atong gamiton, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtotoo, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, pagandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Kiniti mailhan nga ang imong plano nagapadayon pa. Plano nimo sa among kinabuhi nga grasya nga among pahimuslan kini bisan dili kami takos. Bisan kani magpakabuhi, dili kami takos. Apan ikaw matinumanon kayo sa imong mga saad. Salamat o Diyos, niining among pagkikabitay kanimo ug sa imong mga pulong. Pinagi sa pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Tangtanga ang bisag unsang babag nga mga unahunang tawhanon, tangtanga kining tanan aron makakonsentrate kami, makatutok kami sa imong igatudlo ka na mo ning adlaw. Salamat nga mo Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon dihan ni Kristo. Welcome everyone. We warmly welcome you and padayon kita sa atong duputan nga pagtulunan nga giuluhan na og the Doctrine of the Divine Dynasphere. Okay. Kagahapon,
di ni kita muhunong, no? Gato kini ipadayon karon. Una sa tanan. There are 3 stages. Aniya pa man lagi kita sa bahin sa kaminyo, no? Kay this is part of the study of the doctrine of the divine Dynasphere. So there are 3 stages in the relationship between a man and a woman. Number 1, attraction. Ug atong giyon kini nga this is the dangerous stage when it comes to marriage. Kay kini ang lain nga nini is the blind stage. Okay? Mao ni una. Ang ikaduha, compatibility. Now, kini compatibility, mao na ni ang tawgon nato enlightened stage. Now, ang ikatulo is rapport. The harmonious stage in a man-woman relationship. Now, ang Biblia, by the way, nagahisgot all about these things for the believers, spiritual well-being and stability. Kaligunan niya. Ang bertud should be developed diha sa panimalay pinaagi sa pagtudlo sa mga kabataan sa sayo nga panahon. The family should teach Bible doctrine to children early in their age. Kaya binimo, ang balay, kaya the home, is the very place nga diin ang bata is being properly molded mentally, physically, apan labostanan spiritually. Kining mga butanga and all other spiritual ways for the good of children make them assets rather than liabilities in society. Apan labos tanan to make them well-pleasing to the Lord. Now, kini sila kinahanglan giyahan, agakon, pinagi sa Proverbio 3:5 nga to sa 6. Unsa may gisulti dihas pulong sa Dios. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Now, ang Kolosas 3:18, kini nagahisgot og relasyon diha sa panimalay, family relations. Proverbs 1:8 says, Hear, my son, your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. Ephesians 6:4. Fathers, address kini ngadto sa mga amahan. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, kung naman kagiingnan kagahapon nga ang provoke diha sa Grigong pulong is par orgitso. Par orgitso. Ug binisayo na to ni kalagot. Okay? So ayaw, palaguta mo ni ang tambag sa pulong ngadto sa mga amahan. Ayaw, palaguta ang inyong mga anak. See? But bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, okay. By the way, ang kadtong Colossians 3:21, fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. By the way, kining excuse me. Kining exasperate din sa Grigong purong is iritizo. Kasilag sa Bisaya. Meaning to cause someone to feel bitter. Okay? Iritizo. So, fathers, do not exasperate. Do not
kasilagi ng inyong mga anak, ayaw, so that they will not lose heart. Now, kinahanglan hinumduman nato nga delegated authorities are part of God's four divine institutions. Kung sa katutong upat ka divine institutions, nga ito nang hisgutan, volition, marriage, family, nation. Ang volition, kinsay authority sa volition? You. You are your own authority. Marriage, kinsay authority? Husband and wife. The authority. Sa panimalay, parents. Mao ang authority. Ug ang nasod, government leaders, mao ang authority. So balik ito sa Colossus 3:21, fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Kanang fathers dinhi ang girepresentahan dinhi ang mga ginikanan. Okay? So exasperate means irrititso, meaning to cause someone to feel bitter, kasilag. Now, ang mga ginikanan, anaa niya ng maong responsibilidad. Okay? They should not resort to child abuse. Bantay. They should not resort to child abuse, to sexual incest. Kaya kini, they're considered as soul abuse. Pag-abusar sa kalag, i.e., by not teaching them the truth. Example, by not teaching them the difference tali sa maayo ug sa dautan, sa husto ug sa sayop, by not teaching them not to touch other people's property and rights. O manimo, pantuna sila. O manimo sila tudluin yan. Next thing that parents should consider with regards to their children is not to cause them to fear, like to be afraid of ghosts, wak-wak, tiaw, etc. Sa gagmay pa, sayop ginikanan nga ilabang hadlokon ng ilang mga anak, ala na ay wak-wak na tiaw, etc. That's part of emotional abuse or psychological abuse. Ang pagkakaibaw niya na. Mao, nga ang mga ginikanan should know God's instruction manual. Nga ang Biblia, mo ka na ang God's instruction manual. So, they would be able to deal with the children in the proper way. You see? Mo nang daghang mga ginikanan nga di ka mao sila, wa sila alamag sa how to deal their children in the proper way, kay wa man sila'y alamag sa kamatuoran gikan sa God's instruction manual. Namo na, ako kabitaw hiyatagan o gihimplo niya ng kunwa kay pagtuon sa instruction manual sa pulong sa Diyos. Din mo na, mayroong kadayon yung kasabot niya yung kinabuhi. Ang ihimplo kanunay ni mo, may tungod nining kanang batang 5 anyos pangita ka bata. Nga, wa man siya capacity, wa man siya katakos nga mo pahimo sa kinabuhi. Like, imong tagaan naglabi ang nindutang auto. Wa man siya katakos. How will he enjoy at his age? You see? Kinahanglan patubuon pa nimo. Uy, kamo mga ginikanan, por wa man lagi po'y pagkapositibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos, ang inyong kinabuhi, di yun magkadimaw. Sabot ka? Kay, in the first place, negatibo ka naman. Imbitahon kag mga Bible study, muingon mga kadayo, busy ko. Kamura na. Ang ilan nas mga maldito. See? Tiyan mo na. Kaming mga tarong na diri, na di namin kinahanglan na.
Luoy. Kinuluyan. Mao na nga sila, produkto ra gyud sa ilang desisyon. Basta, ayaw ginakalimti ka ng prinsipyo ha. So, kung buot ka nga, mapanton ug maayo kanang patubo ni mo susto kanang imong mga anak din. Tuon sa pulong sa Dios. Ini nga itong pagtuon ni sa pulong sa Dios, dili kay sinimana, di kay binuan, di ganahan lang, kundi adlaw-adlaw, rain or shine. See? Precept upon precept. Principle by principle. Adlaw-adlaw. Aron kini atong gamiton sa matagutlo na itong pagkinabuhi ingon ng mga Kristohanon. Sabtag na. So, akong balikon. Parents should know God's instruction manual so they would be able to deal with their children in the proper way. Kaya kini kong soul abuse. Pag-abusar sa kalag, this destroys the mind and thinking skills of children. Nakadungog ka. Mao ni magaguba sa ilang pangunahuna. The thinking skills of children. Now, naarabay mga 5 ka mga kategorya sa child abuse. Unsa man ni? Paminaw. Ang buot kang mo, suwat nini, kupyaon ni mo. Ang una nini, sexual incest, abuse. Ikadua, physical abuse. Number 3, soul abuse. Number 4, emotional abuse. Number 5, neglect and deprivation. Now, kuhanin mo. Kung balikon, 5 categories of child abuse. Sexual incest abuse. Number 2, physical abuse. Number 3, soul abuse. Number 4, emotional abuse. Number 5, neglect and deprivation. So, kita go mga ginikanan. We should teach our children good language. Kanang tarong. Dili ka ng mga linuog, mga binuang, mga unsana, tinunto, mga pagsulti o labi na ka ng mga pamalikas, makadungog ng mga kabataan, yan. Sa may ilang musud sa ilang una-una. Matanom ra ba na sa ilang una-una. So, we should not teach our children bad language by yelling. Uban diya mga pamilya. Panimalay, sininggitay na sila kung sana, shouting. Worse by calling them demonyo, buang, pamalikas. O nga naman. Tungod kay kining mga butanga, that made the children traumatic. Kasabot ka? Matrauma na sila. Matanom na sila una-una. Magatubo sila ingon niya na. So, akong balikon, parents should teach their children good language and evangelize them early. So, ngawi na sila bahin sa kaluwasan. Sa mayong balita sa kaluwasan. Sa man mo pagsangyaw, mampugay alamag. Ginikanan. Negatibo ka man lagi sa pulong sa Diyos. Negatibo ka sa pagtuon din eh. Namaw na. It is tragic. Ko o kining trahedya sa simbahan in general. Pakyas ang mga ginikanan. Dili maputanan ang mga ginikanan na pan makita ni mo. Ang maugyo na yung trend karong panahon na. So, ang balikon, parents should not teach their children bad language. Not by yelling, shouting, pagtawag nila o sa mga ngilad nga mga pinulungan nga binastos o street language o sa. And this, ayaw yung kalimti ni. These things nga akong hisgutan. These things make children traumatic. Sabot ka?
So, kung balikon, there are 4 divine institutions: volition, marriage, family, nation. Ang otoridad sa volition is your own self. Ang otoridad sa kaminyoon is your husband. Ang otoridad sa panimalay are the parents. Ug ang otoridad sa nasod are government leaders. Mo kini ang otoridad. Now, Colossians 3:21 again. Fathers, do not exasperate your children so that they not lose heart. Exasperate. Ang sa katutoy Grigong polong, irritizo, to cause someone to feel resentment. So, Colossians 3:21 again, fathers, do not exasperate your children so that they not lose heart. Ephesians 6:4, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, God, ang Diyos, always takes care of His children, meaning kitang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, kita giatiman gayud niya kanunay every moment of every day. Timan nina. Ang Dios nung kagyod ug dili gyud siya mapakyas in His daily provision. He never fails in His daily provision. He is always faithful. Matinumanon gayud siya. Ang mga magtotoo just take these things for granted, diba? God is always faithful. Kitang mga magtotoo are always faithless. Wow, kita'y pagtuo. What makes believers faithless towards God? Ano sa man? Naibaw ka kung sa? The reason? Tungod sa pagkanegatibo nato sa pulong sa Diyos. For having wrong priorities in life. In what way? Well, people emphasis. Our being people emphasis, not God emphasis. Kitang mga magtuto, are classified into 2. Winner believers o loser believers. Pili. So, buot ka bang may mong pildiro nga magtuto o mananaog nga magtuto? Ang buot pasabot na kung mananaog. Mananaog din sa yuta. Ingon nga mga Kristohanon. Mungkin tugbangan naman dito sa eternidad. Anto na ito sa eternidad uban sa Diyos, ang atong pagka-winners, atong pagka-mananaog. Tugbangan na dito. Tuwan na nagahuwat na itong mga ganti, mga purong-purong, mga accolade kung sa madya. Makita nimo nga tuwan na giandam sa Diyos ka na atong panulundon. You see? So muna, kung balikon, there are 2 classifications of believers. Winner believers o loser believers. Pili lang kaniya na. Kaya ang prinsipyo mubarog ang kinabuhi usak mabulukon nga kinabuhi kung naay doktrina, kung naay pulong sa Dios. But kini miserable pod kung way pulong sa Dios. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Now, ako ni hatag ang Visayan nga. Sa imong pagkanegatibo, gitawag ni sin English, so, by your being negative, recalcitrant, and lethargic, and indifferent towards God's Word, ikaw nga magtutuo. Sa diha nga ikaw mo tubang hampak kog mga sulirans kinabuhi sa iyon ka. Ingo lang you. Manigingo sin English, you would easily throw in the towel. Meaning you give up. O moingon kadayon sa famous cliche. Famous ni. Why did God let this happen to me? Yes. Mao man gyud na. Basulon dayon nila ang Dios. Diya mo na. Musulti pa ang Diyos. Moingon gyud siya.
Wala ba ko'y labot niya ng kahimtang nimo? Ikaw may nagbuot niya na. Nga mo na imong dangatan. Di man ko buot gani. Dili na ko kabubuton nga. Mamiserable ka, ingon ka niya na. Nga panagtuman ka mas imong kabubuton. Mo na, ikaw nahog na sa balaod, nahog kas balaod sa tulubagon sa imong kabubuton. The law of volitional responsibility. Sabi nimo, ang tanan nga mga magtutuo, gihatagan og equal privileges and equal opportunities by God. Nga, kita mga magtutuo, wa natay pangulipas. We have no more reason why we cannot be victorious nining atong kinabuhing espirituanon. Ngano? Tungod kay everything that we believers need in life had already been provided by God. Sabot? Unsa may mga ehemplo? Yun yung pagsangkap sa Diyos ka na to. Be? Unsa may mga ehemplo? Salvation. Kita mo? Na mo na nag-una. Kiyatagan tagkaluwasan. Di na tataga dinhis kalibutan, tagalangit na ta. Human ka mo tuo kang Ginoong Kristo ngayon mo manluluwas. You are saved eternally. Your eternal salvation is assured, as sure as the sun rises from the east. Salvation, mo na naguna. Unsa pa? Mga panalangin in time and eternity. Unsa pa? Bible doctrine, pulong sa Dios. Unsa pa? Ang napulo ka mga paagis pagsulbad ug mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Napay rebound. Excuse me. Mo gini naguna. That is the first problem-solving device, rebound. Pagsugid sa imong mga sala. Unsa pa? Logistical grace. Kini nga itong gikaon, gibisti, itong sakyanan, itong mga trabaho, atong paniwalay, atong negosyo, tanan, etc., etc. Kita ni mo. Nakalimot ka na. Now, when believers gain a strong foothold sa ilang espiritualong kinabuhi, they become winners. Mahimo sila mga mananaog. Iba, abi ni mo, whenever we have problems in life, ang Diyos, anay solusyon niya na. And He answers our questions in life through His Word. That's already resident in our soul. Nakasabot ka ba? Kung ikaw nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ug dadagdaghan ang napundo diha sa imong galag nga mga pulong sa Diyos, igo lang na nimong hulbuton sa panahon nga naay suliran o gumunhap o mga pagpiit o kalisdanan sa kinabuhi, kay tuwa na ang tubag sa Diyos. Nanay solusyon. Numdum ka sa prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. That's a principle in the Word of God. So He answers our questions in life through His Word that's already resident in our soul. Apan kung may pulong sa Diyos di sa imong kalag, sa aman mo, sa may imong lubuton, sa may imong gamiton, nadayon kag basol sa Dios. Ano maninggi, tugot man sa Diyos ang kinabuhi. So, kung wa tay pulong sa Dios diya sa atong kalag because we don't study it, then how can God become real to you sa atong kinabuhi? Dili gyud. Di gyud mahimo siyang tinuod og klaro og tata og tin-aw sa atong kinabuhi. Dili. Amayo naghamon ning Dios. You see? Nanay mga suliran, nanay mga hampak sa katarungan, nanay mga catastrophe, mga unsana, nanay linog baron, nanay lunok baron, nanay bagyo baron, na karon, no? Itong pandemya, taon-taon na ning
hasol na gyud ang tibuok kalimutan na unsa man. Nawa na ang imong pagtuo unsa mot. So, dili mahimong tinuod ang Dios sa atong kinabuhi kung watay pulong niya. Let's remember that. And let us also remember nga ang bugtong solusyon, the real solution, genuine solution, absolute solution sa suliran natong mga magtotoo, maong pulong sa Dios. Dungog ka? Ay prinsipyo ang ihatag nimo. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Sabtag na itanom na sa imong kalag. Kaya sabi nimo, a believer who does not have God's word only accumulates garbage. Diya siyang kalag. Basura lagi yun. Ang naa sa iyang kalag. So, balik na punta sa Colossians 3:21. Ato ni ipadayon ugma. Dinhi sa Colosas 3:21. Hinaut. Nga kining mga butang atong isgutan, masilsil diya sa imong alimpatakan, ingon nga Kristohanon. Wala tay panahon. Time is running out. Busa. Double time kita sa pagtuon sa pulong sa Diyos kung mahimo. Huwag ka makaamgo niya na. So, it is by switching from negative to positive. You can pick up the pieces once again. Aron makapadayon ka sa imong mabulukon nga Kristohanong pagkinabuhi. The fabulous life gyud ang espirituhanong kinabuhi. Kung kay pulong sa Dios, apan kung kay pulong sa Dios, wala. Way pikto. Sumo na nga gidasig ka sa pagpadayon gayud sa atong spiritual momentum. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya. Among ipahimuslan ning adlaw. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon gayud sa pagsibog sa unahan. Hangtod makambot gyud namo ang among tumong among espirituhanong pagkahamtong. Nga di na kami katakos sa pagkinabuhi. Salamat na among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.